Mayong adlaw sa tanan namin diri komposisyon ni Pastor. Pinakamayo kayo, pinakadabis kayo kay ang pulong sa Ginoo magod ang kinabuhing dayon. So muna na compose ni Pastor. Pastor, kaya na Pastor sa pangalan Pastor. Pastor Celestino Espina diri sa IBBC Mother Bliss International Bible Baptist Church. Diri sa Bansalan. Bansalan. Okay. Wala kanta Bisaya lang eh. Ang title Pastor. Kauban nato si Jesus karon. Kauban to si Jesus karon title dali. Kauban nato si Jesus karon. Pasalamatan nato og dayon. Sa kinabuhi kang tanan, kanunay siyang nagahuban. Ug sa tanang oras pasinugdan. Walay makatumbang sa akong Diyos. Bisan siya gahanan nagpaubos. Walay nagisabayan sa kalawan ipakaulawan. Aron lang matod ang kasulatan. Sa hitapos ni Jesus, tanang kalistanan dito sa krus. Kung sarili na kong tanganon, magpasalamat at dayon. Ikan karunong sa tanang panahon. Kauban nato Jesus karon. Pasalamatan nato og dayon. Sa kinabuhi tang tanan, kanunay siyang nagahuban. Og sa tanang oras pasinugdan. Sa hitapos ni Jesus, tanang kalisdanan dito sa krus. Kung nabili na itong langanon, magpasalamat at dayon. Ikan karunong sa tanang panahon. Kauban nato si Jesus karon. Kauban nato si Jesus karon. Kauban nato si Jesus karon. Amen. Ito ang komposisyon ni Pastor gikan sa Bansalan.